tiket. O nang importante kay nang lawas ito lumi. Kaya kung puro takalag, saan ta nagkuputan ng tiket? Lapos-lapos lang ta diha. Ikaw ba? Sige pa tang pagulbo diha. Sige pa lagot-lagot. Kanitanan ba? Wa may lain pa sang inland. Ikaw, mga pre. Kaya kung di ka pa danghag, diha naman tong kasulis ni mo, di na itong makawat, di na itong mawa. Tanoy, ato itong dalion. Tara. Babe, ikaw ba? Ay, sa ko pala bigay kasaba. Yung sa mo sa kalabad na tunguan. Oh, nanay ka lang na, malabad bang oh. Kamang ka eh. Ikaw ba? Nanlan ba tayo mo? Kung sa tugi, ngayanin mo na ko. Danghag. Danghag? Iyo, so, maungaw sa tao. Maungaw ta. Maboy ka lang na mauwaw ka lang na ta. Mauwaw pa ka. Tara. Darita. Ay. Naan siyang karaho ay. Uy, Uyog siya na to. Tara, arita agi pikas. ay, babe, siyempre, makatabang na niya. Ito. Tunas, Bert. Tabang? Makatabang na papangita patay. Naraba na yung mga yam-yamunon, pre. Sweeto kay na. Yam mo no. Gatoy mo sudlan. Na patay unsam to, bayot man to. Mao toy tabang. Dana na, arita. Agi. Arita. Uy, masa ka? Adtuon ako si Carmela. Oh, ay pagkadto si uy. Ay, sus, kaniyo talaga ko. Ayaw lagi kaningon si Tulumin, adi ka paduulo ni ma'am. Ikaw ba? Kontrabida ba ikaw eh? Nalipay ka tang patay na strumi. Sus, kadaghan ba yung kontrabida ha? Uwa sa nimo mga angong no. Sa Aba, lipay di, oy. ka ng matay ang tao. Siyaw, Dili lagi ginitugon si Sir Joaquin na dili ka paduulo ni Kuan, ni Ma'am Carmela. Ay, sus. Ikaw ba? Ay, pagkalaligot. Gusto mo magkontra dyan ako? Wala gyud musukol nimo kay lalaki ka. Ibaura naman gud ka na di ka paduulo ni Ma'am. Si Ma'am ba ya di pasamok. Ay, nag-ingon na siya. Ningon lagi. Sagad mo na kayo eh. Si uy patungo na lang sa si uy. Anong mo to madyo kang ma'am? Ano sige magpangandoy niya? Eh, namin niyo naman yung taon to. Sabi niya, ay. Na ako din ni nabakanti kistanan. Kung nangita ka gwapa kay ko. Panit pa na ako, nindot kistanan. Pwede pang pang-model. Hilas pa ni mo. Ay, nagpamugos mo kagalingon. Huwag ko kita nga maligo ka. Sabi niya, ay. Muligo, kaklaro na mag-ilis-ilis kong sinina. Mura lagi pong naligo. Ya, ito na ka? Nanerbuhay na mo ay. Galihan ko. Kinsa man? May lain ba? Sibit niya. Di ko na ko niya padulo ng tugal nila. Kahilas doon niya. Pasalabot din eh. Karoon ka lang. Siya! Anang, ano magkausap yung kalaki? Babag-babag man kanino siya nga muad to ni Carmela. Ibabag di ko lang, huwag ko ni babag. Ituman naman ko sa sugo ni Sir Joaquin. Kaya ang pagtugon niya ni Tulumi, napabantayan si Ma'am. Ay, pagbuot, ha? Huwag mo ko nagbuot nang. Wa magbuot. Unsa man ka? Nagkinwanggol ka man. Susukol ka na ko? Si Ma'am sa ingin-ingon na di siya paduol. Okay, kasi atuhon pa ninyo ay. Naon mo na ito. Sud. Ay, lang, sud. Musta naman tayo? Ano may watay? Wa di ko kasulti sa akong tuyo bahin ng put akong kaya hindi daw ko kasuko. Kung hay niya ibutang akong anak. Huh! Huwag yung butugan! Sortiin na lang sa imong kondisyon. Aron ipagawa si Arlene. Walang tato. Kano sa amnay ni mo sortihi? Karon kay mo ari man kuno to siya. Wani si Putput? Oo, mo ari. Kaya ari man ako isulti ang akong kondisyon niya. Nya, dito ni si Arlene.
Okay ba? Gadon ba niya? Nya, maminaw lang ko ninyo, di lang ko mulakaw. Niya, ang imong mga suki sa itlog, mapaabot ng to nimo. Bahala to sila, oy. Basta ang importante na ko si Arlene. Di ko mahimutan, di ko makatug. Kundi na ko masigurong maangko na ko sa Arlene. Ako lang na unanaan, sir. Unsa man na? Pagkikitaan ko to ilang uyuan, nga igsuon nito rin. Iapit to nimo. Oh, yapil! Kaya ako itong ipapil og sabot sa akong kondisyon ni Potpot. Wa to'y labo tayo, uy. Labot to! Kaya uyuan ko to ni Potpot. Aw na ra ko di mo gud, pero para nako. Wa na to sila labo tayo, dito importante. Yapil ta to. Aron maliko ng among kondisyon. Bayan sa sabot namong Arlene, ni Potpot. Pero ang problema lang, sir, kung ayan to nagpuyo ng tawanan, huwag kibaho ka sa to siya nagpuyo. Pangutan as put-put. Gis pa ko kapungan na ron siya ta. Siguro ugma ang tingali, kaya gilagot pa ko nila. Kasumbagon mga ganit ko. Ayaw kay palabi anay mo kasukotay, kay mosamot nga dili masulbad ang atong problema kung maglagot ka. Mahugid, mahugid. Ako lang pangita ato. Sabi nga na to. Ikaw lang mangita, sir? Juan, tulumi. Tulumi? Oh, Tulumi? tulumi. Sige, sige. Kung masayra na nato tay kung asa sila gapuyo, di na ta maglisod papangita nila. Mau ba? Nahinumdum ka? Nga ato siyang gihunungan? Oh. Adto lang ko dito mangutana. Kay basig din may nakailan yung adto. Ito na. Mau. Sige, okay, sir. O sige, May adto lang ko. Abali ka, mamong ka, inuunaan ka. Sige, adto lang ko akong tuon. Sige, sir. Ayo, ha? Ni, sinong Arlene ba? Nagkindok ba ya? Ha? Ano naman? Gusto na lagi siyang muli sa ila ha, kay nabalak kasi siyang tatay. Iya lang ko nang pasadto, haron mapakasal na mo ba? Di na magsilbi dong ay. May bawa na bitaw na siya, nagahe kayo na yung tatay. Sabi na karon, kurting sukuan niya na mo. Iya laging pugson. Oyag di mo sugot. Magtaba na pun may kusab. Kuya. Di siguro eh. Day. So mo na to yun eh. Isod kay pagkusan ng tatay ni mo good. Rupi mo si tatay pot. Monsa na lang ka siya kung si tago-tago. Di naman, mahimo man nga balik-balikan ako siya. Pero, ay lang ipakita. Mabalik lang ka ta ditong duha pot eh. Kita lang do magkuyog. Ato lang jud hangyon ni si tatay. Sura na, day. May bawa na bitaw ka. Isod kayo, day. Kung makita ang tatay mo dito, magigprisuhon ka. Ha? Di na kakagawas. Mag-unsa naman lang atong kugma. Atong mga... ang atong ipanumpaan. Anong sa pakita ni tatay ni mo nang eh. My love na mayo ay. Ato na lang sugoon si Kiko. Atong ipaingon sa imong tatay, pagawas ka na mo sa imong gitaguan. Basta, makasal tang duha. Mahimo ka na. Ganun di man mahimo. Basta mauro ng pag-iya nga, mayo, siguro musugot ng tatay mo. Basta makasal ta. Pero kung dili siya musugot, aw, ipakidnap ka na mo. Ipamoro na ipaingon sa imong tatay. Ko, May, adto ari to si Noybado karon dayon. Ing na nga atong ipagawa sinang Arlene mo basta makasal me. Diba? Ano? Kundi siya musugot. Kundi siya musugot ko, ing na si Noybado. Nga ato na si nang Arlene mo. Atong ipakidnap.
Di ba? Ikaw ba? Pura juga di amigo eh. Magsabot lang ko tagot. Magsabot ha? Natin sabutan na yun. Sa may sabutan na to, na maura mo gyapon. Hindi mo gyapon kang ako sa sekreto. Sabot ha? Ay saba ni Periwakin ani ha? Naram na di ay. Magkasinabot man nila duha. Bert, tungkol lang ko na mas tinood. Pero, kita rin magsabot. So daram na sige. Sulti na yun. Sora na nang ay. Usa may pugson, no pugson man yes kanila. Di ka na. Delikado ta ni nanda. Di ka pagubot to pamilya ni nang. Dili tasyo. Maayo man kuno ni ang naunaan nga pamaagi. Ako lang masulti mo, Bert. Kung unsay among skrito na, nidaog kog 200 milyones kapin sa loto. Pila, sir? 200 milyones kapin. Duha ka gatos ka milyon kapin. Ang giigo na ko sa loto. Ang akong gidaog. Naa ng karsunisa. Katako ko na, sir. Kung masugod ka, Bert, tagaan ako sa kalibo. Mahina ka na ko sa kalibo. Usa ka libo ra. Kagamay sa na, sir. Ikaw ba? Kung reklamo ka ba? Anong sa kalibo na kung hatag ni mo? Pasalamat gani ka, gitagaan ka ko sa kalibo. Kay kung dili, ipapriso ka, oy. Kawatan mo ka. Imo nang gikawat ang karsones. Pagka ni Mugnaw, kung ka, dawat ka na ko sa kalibo, dili.